The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone. Welcome once again to our daily Doctrinal Bible Study through the YouTube of the Balbido Evangelistic Ministry. Kaninyong mga subscribers, mainiton kaming nag-aabi-abi kaninyo usab nga mga isig ka magtutuo o niyadtong nagasunod ni atong ministry. So, niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga taod-taod na nato kining giduputan, dugukan sa atong hilisgutan, gagiuluhan sa in English, how to be sure I am saved. Kung saan man ako pagsiguro nga ako luwas. Okay. Sa di pa kita magsugod, as usual, mao kini atong ginabuhat, agi o pangandam, atong gamiton ng prinsipyo sa 1 John 1:9, nga maong rebound technique, aron kita malimpyuhan sa mga sala nga atong nabuhat ni adlaw. Ato kining isugid ngadto sa tubangan privately and directly to God the Father. O galang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will nga hinatag sa Dios kanimo, ipagamit ka na sa Dios kanimo. Mutuo ka ba kang Kristo o dili? Ana kay kagawasan. So it's a matter of choice for you, unbeliever. Therefore, if you want to be mas sibon o sabdi ning atong ginabuhat na luwad daw nga magasabot ka pinagis pagtudlo kanimo sa balang Espiritu Santo, mao ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Therefore, sa hilom magampo ta. Magampo ta bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilayan usab nga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi. Nga buhi pa kami nini nga among lawas, kinitimailan nga ikaw nagalihok pang imong plano sa among kinabuhi. Buot pa ikaw nga kami magapadayon sa alagad kanimo, pinagi sa among pagtuon sa imong pulong aron kami magatubo spiritually o nga kami magkakabot sa among tumong ingon nga imong mga anak nga mao ang espiritual ng pagkahamtong nga diin na kami katako sa pagkinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, ubani kami karon, tudloy kami, dasiga kami, hagita kami sa imong mga kamaturan aron kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw once again, ug padayon kita karon sa atong tunanan ug diin kita muhunong kagahapon mao kini nga atong ipadayon. Okay. Now, atong ginaingon kanimo kagahapon o sa miaging panag-uban nato nga there are two kinds of believers in this world. Ang nauna nini, great believers who profit from their failures, whom we call them winner believers. Mga mananaog nga mga magtutuo. O ang ikaduhang hugpong, mga magtutuo tuod kini sila apan
Giingon kini in English, they are buried from their failures. Kini gitawag na itong mga loser believers, mga pildiro. Now, ang mga great or winner believers never look back to their past failures. Wala. Sama nila ni David, ni Abraham, ni Joseph. Kini sila, wag yun sila mulingi pa sa ilang nangaging mga kapakyasan. Instead, they advanced. They move forward. Kaya binimo, ato namang gining gi-establisar nga, ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ang iyang kabubuton nga ginabutyag o declared will, mao nga ang tanan should know what His plan is for them, especially for you, nga nagpaminaw nining atong mensahe. In what way? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. O ngano man, tubag tungod kay ang iyang plano hingpit alang kanato. O kining maong hingpit nga plano ato lamang makaplagan o makatunan diha sa iyang pulong. If man does not know God's will because tingali mo ingon siya, I don't care. Then, ang Diyos is never frustrated kung maingon siya niya. In fact, God is still glorified tungod kay He is just performing His essence. Kasabot ka? Now, ang sayod na kita nga ang bayani sa matang magtotoo mo si Ginoong Jesucristo. Atol sa iyang ang pagpuyo din is kalibutan, iyang gigamit ang sama gyapong doktrina nga gihatag sa Dios kanimo o kanako. Ang Dios buot nga ikaw mahimo nga bayani. He wants you to be a hero. Do you know that or do you realize that? Long before you were born, so wapagyud ka mutungan ni kalibutan na before you were knitted in your mother's womb. Ang Diyos got everything ready for you. Iyang gibutang every event, every person in place. Ang Diyos nagasangkap sa tanan nga mga doktrina sa Biblia nga imong gikinahanglan and makes it easy for you to get doctrine. Inumdumi ang prinsipyo. Learn and live. Or live and learn. Naran nimo kasi unsay imong unahon. To learn and then live with that what you have learned. Or live. Pag kinabuhi, kunya anharan nimo makatuni. Naran nimo sa pagpili. It's a matter of choice. So, ang tanan sa plano sa Dios alang kanimo hingpit. Why kulang hingpit God? He cannot forget anything. He cannot make a mistake. Di man din na. O wine town matog ang Dios. He's not sleeping. He's wide awake all the time, 24/7, 365 days. Ang Dios hingpit ato nang establisar again. So, kung buhat kang mahimong bayani, now, can you afford to miss a single thing God has for you? Well, maura na, imo ka ng pagpili. So, gamita ka na imong kabubuton. Nilaing pangutana alang kanimo, ha? How well do you know the God of the Bible? Unsa naman ka suod nimo ang Dios o nagkaila na pagyuga sa Dios. Kini mainungdanon pag-ayong pangutana tungod kay the better we know God, the better we will know ourselves. Sabtana. Besides, kitang tanan will experience great joy and grow up spiritually. To learn God's holiness, mao ang pag-aamgo sa atong pagkamakasasala. To learn His goodness,
is to know the wonder of His grace and the depth of His love for us. Now, sa pagtanaw sa iyang majesty, to see His majesty is to give Him the honor and praise of which He is worthy. Pangutana then is, do you know God? Kanunay na ito ning ipangutana. Nakaila ka na ba gyud sa Diyos? Do you know Him better than you did a year ago? If you are a believer in Christ, ang imong tubag should be yes. Now, the way to know God better, pinaagi lamang sa pagtuon sa iyang pulong. Why lain nga paagi? As you read and study God's Word, di lang kay pagbasa, kundi pagtuon. Pinaagi sa usa ka pastor magtutudlo nga may gasas pagtudlo. So as you study God's Word with a desire to obey Him, then, unsa? Mutubo ka. I mean, ang imong ka lang mutubo spiritually. But if you don't know God, the first step you should make mao ang pag-establisar og hustong relasyon uban kaniya. You have to establish a right relationship with Him. How? You do that by turning in faith ngadto kang Ginoo Kristo ingon nga imong manluluwas. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, the facts are clear. Kaya kitang tanan mga sasala man, Roma 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Ang atong sala, mao'y nagapugong kanato. It keeps us from a right relationship with God. Ug wa gyud tay gahom to do anything about it. Wala. Unsa gisulti si Piso 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This is not of ourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Di man nga kaluwasan, gasa. Gasa kini that comes to us through Christ. He came to earth to die on the cross as a substitute for us. Puli ka na to and pay the penalty for our sins. Ug ang atong responsibility now is to trust in Him. We have to receive the Lord Jesus Christ as our Savior right at that moment we heard the gospel. Now, if you do that, kani mo nang buhaton, ikaw, you will have taken the first and most important step sa imong pag-ila sa Diyos. Now, karon, you have just stepped into the protocol plan of God. Yatog yung higayon nga imong gituhas, Ginoo sa Kristo nga imong manluluwas, misuod ka niya anang pultahan. You stepped into the protocol plan of God, which we describe as the great adventure. Yes, great adventure. Ang protocol nga plano sa Dios, way makalabaw ni ini. It is the best and the highest. Kini runs every person's life, and in fact, no one can escape from it. Walay maka-eskapo. Manigingon, you can run but you cannot hide. Ang kanang kinaiya sa plano sa Diyos mo kini. It is a problem identifier, a problem anticipator, problem preventer, and a problem solver. Now, furthermore, ang protokol nga plano sa Diyos gihulagway niini musunod. Paminaw. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga sayo. Only a right thing done in a right way is right. Mao ka na description, mao ka na pagulagway sa protocol nga plano sa Dios. So I repeat, the protocol plan of God
revolves every individual person's life. Tanang sakop sa kaluwatan sa both believers and unbelievers. Sa laing pagkasulti, the plan of God runs every person's life. No one, paminaw, no one can escape from it. Wala. If one wants to, then he has got to get out of this planet that God has made and let him make his own planet, which is impossible to do. So, ang dili magtutuo, gawas nun sa pagtuo o pagsalikway kang Kristo ingon nga Diyos ug manluluwas. Just as a believer, magtutuo, is also free to believe or to reject the Word of God. Nalagi kagawasan ng tao. Apan uban yan ang kagawasan mo ang iyang responsibilidad. That's the reason why God chose faith as the only kind of human perception that can appropriate salvation and not empiricism nor rationalism. Kaya nga no, ang pagtuo as we know it, why merito? Human perception. Non-meritorious human perception. Apan ang empiricismo o ang rationalismo, meritorious. Ang pagtuo is non-meritorious tungod kay sama sa prosesos pagkaon. Any normal individual has the ability to appropriate solids and liquids. Gusto? Kaya binimo, ang pagtuo o God, gikinahanglan nga na siya tumong samtang tungod kay ang pagtuo, ang object nining pagtuo is what really counts. I will rephrase that. Faith must have its object, since faith's object is what really counts. Now, kung bahin sa kaluwasan, ang tumong gyud sa atong pagtuo is only the Lord Jesus Christ. Wanay lain. O kung bahin sa espirituhan ng pagtubo, ang tumong sa atong pagtuo mo na ang pulong sa Dios. Sabot? That's why, when it comes to spirituality of a believer, ang Biblia o ang Biblia lamang yun, that is the object of faith. Unas tanan, ang maayong balita sa kaluwasan can only be learned, mailhan, masabtan, makatunan lamang diha sa Biblia. The Bible is the only source of the gospel. Sabtag yun na pagayo. Walaing tinubdan. The Bible is the canon of scriptures. The canon of scriptures is a rule, a standard, a measuring rod, which is God's perfect measurement. Hingpit ka na nga sukdanan. Ang pulong God nga canon, C-A-N-O-N, gikan kini sa Grigong pulong nga canon, K-A-N-O-N, nga nagpasabot og hingpit nga sukdanan, perfect measurement. Now, ang pulong sa Diyos mao ang suod diha sa Biblia. It is the content of the Bible. Kung sayo, kita nga ang Biblia is the only source of learning kinsa ug unsa ang Dios ug kinsa ug unsa usab kita sa tubangan sa Dios. Ug kini mo ay kanunon sa kalag sa magtutuo. Ang pulong sa Dios, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3 na pagyus Lucas 4:4. Gawas pa, ang Biblia mao lamang ang bugtong tinubdan sa atong pag-ila bahig kaluwasan. So mo nang ang Juan 8:32 nagkanayon nga, you shall know the truth and the truth shall make you free. You see, ang kamatuoran mo rin makapagawas nun.
sa usa ka magtutuo o bisag kinsa. Gawas pa lamparahan kini sa iyang mga tiil ug ang kahayag sa iyang alagianan. Na Salmo 119, versikulo 105. Ang pulong sa Dios buhi o gamahanan. Na kanunay na ito lang ginabasa, ginabatbat niya sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, Hebrews 4:12. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Gawas pa, ang pulong sa Diyos, mao ang huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16, Pilipos 2:5. Ang pulong sa Diyos, mao kini ang suwat o sulat sa gugma sa Diyos, nganhi sa tao. It is God's love letter to man. It is the instruction manual na ron ng tao makakinabuhi, makaangkon o katako sa pagkinabuhi. Kung makakatuon na siya, kung iyang i-aplikar siyang kinabuhi, ang pulong sa Diyos. See? Ato bitaw naghimo ang ihimplo nga, panalitan mo palit ka kung bisag unsang appliance, cellphone ba, radio ba, TV ba ron. Now, unsa man nimo pag-enjoy niya ng imong appliance nga gipalit kung dili ka mo basa sa instruction manual, owner's manual. Hindi gyud ka mo enjoy kung di ka mo basa, kaya mo kay alamag kung saan paggamit nga imong mapahimuslan. Mao pud na sa kinabuhi sa tao. Kung dili ka mo tuon sa instruction manual sa Dios, unsaon pagkinabuhi sa husto, tukma, sibo, sa kabuton sa Dios din. Mao nang naghang mga tao moingon mo kasabot niyo ang kinabuhi. Unsaon pagsabot nimo? Wa man kay pagbasa, pagtuon. Dili kay magbasa lang, pagtuon sa instruction manual sa Dios nga maong pulong niya. Gawas pa, this is God's love letter to you. Man, it is the only source of real happiness. Buot ka tinuod, ka lang matuod yung matang sa kalipay. Ang pulong sa Diyos, mao ang tinubdan sa tinuoray kanang sa batoy binisaya nilang gamit nini. Tinuoray yun nga matang sa kalipay. Nga iya ka na sa Diyos nga kalipay. God is sharing His happiness. Gawas pa ang pulong sa Diyos. Unsa? Dili na mausab. It's immutable. O kinidayo na. Nabito na sa Marcos 13:31 nga ang langit o ang yuta mahanaw. Apan ang pulong sa Diyos huway pagkahanaw. Heaven and earth shall pass away, but my word will never pass away. Gawas pa ang pulong sa Diyos is where we find God's perfect assurance. He prepares a place, a home for us believers in heaven. John 14:2-3. Now, gawas pa kini, pulong sa Diyos mo ni hunahuna sa Diyos. Ang magtutuo, gimanduan to have this divine viewpoint in life. 2 Corinthians 10:4-5. Gawas pa. This is the only thing a believer can bring to heaven when he goes there. Now, daghan na ba mo tanak? Wa kuno'y madahan nato sa langit o sa sunod itong kinabuhay madahan. Wala bitaw. Gawas ni ining pulong sa Diyos. Kaya mo mong yun unang tutukan o susihon sa Diyos. Iyag yung sutaon ko na ba iyang pulong diha sa imong kalag. Inigbiya na ito ng kalibutan na. That's the only thing a believer can bring to heaven when he goes there. Sabot? Gawas pa. Nagahatag kini sa magtutuo the discerning power na makaalinggat ka unsay mini, unsay tinuod, and the perspicacity in distinguishing false from truth. Gawas pa kini gitawag natong thesaurus. Ibaw kung sa thesaurus?
This is the information on everything and anything that man needs to know about. Ang pulong sa Diyos is the thesaurus sa matang magtotoo. Ang pulong sa Diyos informs us all about God, who and what He is. May tungod siyang plano for our respective lives and how to be able to have a true relationship with Him and how to become a winner in life. Buot kapag yung mahimong mananaog sa kinabuhi, na mo kini. Na diha ang tanang mga lagda o protocol nga itong sundon. Ang pulong sa Diyos contains God's inerrant, infallible word. Gawas pa, it is no respecter of person, no respecter of age, o kinidili magabalik nga to kaniya nga kabhang. No. It does not return to Him empty or void without accomplishing what God desires. Dinihuna na tuhuno nga o katong ipadayo ni Ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod nini sa ato pagtuon. Bahin ining how to be sure I am saved. Magampo tabala na mga Diyos, salamat. Nining grasya nga mong gipahimuslan. Umani kami sa among pagbubuwag, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi ug paghimaya kanimo. Samtang aniya pag kami nining dapit nga gidumala ni Satanas ug nga kami unta magmadinaugon sa among Kristiyanong pagkinabuhi pinagis pagkabot sa espirituhan ng paghamtong. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.